Aniya na ang mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. Kanhi PNP Chief Retired General Rodolfo Azurin Jr. gipili nga ICI Special Advisor and Investigator hulip sa nagresign nga si Mayor Benjamin Magalong. Samtang Regional Director sa DPWH ug District Engineer sa DPWH Davao Occidental gihatagan og show cause order sa DPWH. 2 million pesos nga flood mitigating project sa Barangay San Simon sa Cagayan de Oro City, dili ghost project sumala sa DPWH 10. Unom ka balay, gilamoy sa kalayo sa managlahing sunog sa General Santos City. Unom ka magbanay, apektado, usa ka babae, samdan. Habal-habal driver, patay samtang pasahero samdan, human nabanggaan ang gisakyang motor sa usa ka prime mover truck sa Davao City. Og mga Davaoenyo nga namuyo duol sa sapa, aktibong misalmot sa river-wide flood simulation exercise.